ito ng buong sambayanang Pilipino, ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Hope Radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home. Home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa akin at lahikon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, pati at Bonong Junior, oh, Bernie, bitok, bitok, Gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. O kaniya na ang mga gahi. Art Bunho Junior. Bernie, bitok, bitok, bitok. Good morning na! Good morning! Kumusta ka, Gahi Bern? Pagkanindot sa buntang, medyo So beautiful morning. nag-ulan mga kagabi So medyo mabugnaw ang gagabinon lami akong tulog. Yes, Hapsay ang palibot sa ng imong higala. pagtulog. Kumusta ang bayang magiliw? Ay! Perlas ng silanganan. Alas 6:58, Oktubre 15. Ay, kadyot lang. Pizza 15 deron. Bantog na sweet kaya kong asawa. Dapat kay 15, gawa naman ka sa... Di assume lang sa nato nga na ano. Murag behavioral ng tawag. Basta yung aning mga panahon na moody ang mga asawa, basta na yung mga pizza 15, mga pizza 30. Tingala ka kay naka-arrange imo mga pantalon, polo, planchado. Tapos ang pag-goodbye kiss, barag, pinapilit yun. Pagani mo nga naman, ihambor na usa. Ay, model, pizza 15 di ay. Good morning sa mga misis. Good morning sa mga misi. Good morning sa mga lola, auntie. Ano po kita ang inyong kagahi, ang Hilas King Brother Bernie Bitog-Bitog. Yeah! Okay lang. Tagay. Numero. Para natin mga interaction sa itong mga netizens, followers, likers, Yep. sharers. Pati mga bashers, iyak ang mga bashers. Dali ay.
Basta sikat galingan, di na mawala. Basta hilas. Pag ikaw ang tao nga wala kay basher, kundang lang sa mong trabaho, meaning to siya, wa sila pakialam ni mo. Meaning na ay affected. Na-affected. Grabe. Grabe, 3 days pa lang galing tao. 4 days? Ika 4 days na to. Oh, relax mo. Isa pa galing may ka-oras dre, dagan na kayo mo istorya. Relax mo, napami sa home radio. Yeah, 93.4. feels good. Good vibes. Yes. O yung atong text line, basi wala pa ninyo nakuha, diri ang among mga kagahi. 0915 582-5534. Again, 0915-582-5534. O siyempre kanitong programa, nagahi ni Bay, powered by Bira Max. Kapsul, mas gahi, mas lami. Alright. Oh yeah. Oy. At na ako'y gi-forward ganina sa kuan ba. Lain naman yung definition ron sa mga Rich kanang rich. income. Diyo lang din sa mga. Atong kuwan na. Ang pangutan na lang ron diya kung asa ba mo nabilong kay murag nag-uol ko pagtanong. Di, pero mine is Skutan Burn. Oh, mo galing. Example ha. Ninot ni. Kani siya, gikan gid ni sa Expertise Philippines. Yes. Expertise.com. Sige. Ang Philippine Income Classes sa Income Cluster. Matawag ka nga rich kung ang imuhang income. Kadyo lang. I-briefing sa nato ang mga kagahin namin now, ha? Ang kape basig mabugwak. Ang kape basin mabugwak. Ang tinapa basin mayabo. Ang plato basin malabay. Ang kaldero basin masipa. Sa bagay, ang tanan, Pero, wala man siniamin po nga dato. Tanan man po maingon nga, nang mag-pobre lang yapon. Burn. Pero kani Burn, Ah. actually, something lang niya, something. Usa sa mga katuyuan ni ining ato ang programa, mga kagahi, is that kanito at least mahinahinay kausap atong mindset. Correct. Tama. Because our greatest asset is our mindset. Oy, delikado ng asset karon ginapusil na. Light to siya, Bern. Light to siya. Sa pideya to, sa pideya. Ana. So, kung ang atong una-una permi, maulang permi, ayaw expect na ay kausaban. Okay. Pero kung na'y mag-inject lang nimo, na'y magtukmod nimo nga, ana di ay, niya mausab lang gamay, makausab sa itong dagas kinabuhi, dili dahin ka na overnight. Yes. Pero at least hinay-hinay. Yes. Mabitaw dre Bern, ang makita mo atong editorial ha, mag-uuma, atong gitutukan. Kanang unta nga, moderno, Correct. na ay, unsa man na, so karon tabangan nato para kay because you cannot do it alone. No man is an island. Correct. Tama. Ato ni iskuta. Sige, larga. O sa itong unahon, Kanang rich. rich. Okay. Sa Dato. rich, Dato. kay kung magsuot sa kanang kuan, Gra- maluya magsamot. Pamila mo. Matawag ka nga dato sa Pilipinas Oh. kung ang imuhang monthly family income minimum 190,400 kada bulan. Ha? 190,400 kada bulan, dato na ka. Kadyo lang, ang atong giingon diri nga family size, 5 members. Yeah, 5 members nga membro sa Panimalay. So again, Oo. dato ka kung at least ang monthly nimo 190,400. Sus 180 ra man niya ko oy. Di pa ko dato. Kani. Ang upper income, So sa man dili rich ni sa man mga di kay siya rich, pero morning ito nga murag rich. Kung nakabakos ka rin sinaw, mag-igwaan sa kayo. Ala kay Dilakwan. No? Oo. Usaman ni siya. Ang iyahang income ani, gihapon na 5 members gihapon, family of 5 members. Ang iyang income ani, dili mo minus sa 114,240. 100 14,240 kada bulan. upper income ni. Upper income. Asam lagi. Sige nakita na ninyo ha kung asa mo nakabutang ha. Nabugnaw kalit inyong kape, no? Nabugnaw kalit inyong kape. Ang champurado ni kalit o katabaan. Yan na pa ginatawag din nga upper middle income. Wow, upper middle. So data upper income, upper middle. Pero dato nagyapon ni gamay ni.
ang imong income dili mo minus sa 66,640 ang bulan. 66,000 pataas. Kanang unsa na, kanang fix na siya, fix. Kada okay. bulan mao na imong kitaon ha. Okay. Ah, Lord. Murag ni Hugo itong mga bagaw kalit. Unya na ginatawag nga middle income. So ganina upper middle income. Kani middle, mo niya siya sa tunga-tunga. Oh, tunga. Tunga-tunga. Oy, paminaw mo kay Pero- basig. Pero basig- naka-smart TV pagyapon nga mga kuan mga naka-Netflix pagyapon. ay, siyempre. Oh, tapos ang mga iroan ni dili askal. Oh, diba? Siyempre, kay, pag nakakain na nga income daw, ato makapermi sa IMCO. Approve ni diretso, approve. Approve, diretso. Ang middle income, Ano. mauni sila ang dili mo minus Oh. sa 38,000 nga income kada bulan. So 38, actually nasa tong 38 to 66,000 na diya. Mao na siya ang middle income. Mo ni siya nga hiling mamalit og iro tapos mas mahal pa ang dog food kaysa Sardinas. kinaon sa sardinas. Okay, middle income. Unya ang low middle income. Ayan na. Low middle income, mauni ang ilahang sweldo. Dili mo minus og 19,000 ang bulan. So 19,000. 19,000. Oh, nakapagunahuna na mo kung asagin mo dapita. Sige po sila katawa. Sige po sila pindot-pindot yaw nga. Dapat dahilak na siya. Kailangan Ha? Unya, ang kaning ginatawag nato, Bern, nga ang sunod ani. low income na ta. There is a low income. Low! Okay. Alright, medyo sakit na itong kuhan ha. Nanay ng labay og tasa, Bern. Nanay ng labay og tasa. Oh. Ang low income, mauni ang minimum nga 9,500 ang bulan. Ha? Low income. Ay alam mo kabalaka mo mga staff. Ay alam mo kabalaka. Iangat ta mo pag-abot sa panahon. Kinainay na to atong low middle income. Ihinay ta mo nga to sa katong low middle income. Kay karon mo lang nangahulog kita sa low income. Low income again 9,520 to 19,000 nga income nimo monthly. Basta pinakaubos yan 9,500. Unya, unsa man yung poor. Ang poor, kanang dili makaabot og 9,000 ang imuhang bulan. Ha? Pag di kaabot og 9,000 ang imong bulan, kabos ka na. So, piso ngadto sa 9,000. Gadyo lang butangan sila kung nag-background music. Unya, kani ang pinaka faet burn. Oh. Ang ato mga mag-uuma in taon, 6,000 ra ang ilang kitaon sa upat ka bulan kada harvest. Jesus, Ginoo kalooy. Sakitan kay ko ana. Siguro baka naiuban karon diha nga grabe hinarbisay ta siyempre ibutang nimo nakaharvest og mga usa ka bungguhan. Pag abot pag diha sa kanang diha napit sa mga landinganan na dayon, barato kayo ang gon. Ang hatag tapos ang usahay pag yun, di pagkapansinon kay ibutang nato gamay ra nimong sakinan unahon sa tong mga dinagko. Hangyoon pag yun. Hangyoon pag ina. Tapos naghapon na lang. Kanang mga kagahi. Oh. Kung pwede bitaw kanang mamalit bitaw ta sa kanang mga palengke. Oh. Kana di na nato pugson og hangyo eh. Lagi. Tino. Dalatabang na lang pud ba. No, sus. Balik na. Pero nganong sa laing nasunod ang mga farmers dito, mga dato man. Correct. Nganong pag diri sa Pilipinas ang ato mga farmers mo may moral luoy no? Atong ginahisugutan bar. Kabal kini atong programa tutukan ginato ng kaning kawadon nga Tinon. kinahanglan maalibyuhan ang kahimtang sa atong katawhan. O na dapat ang atong kanon diha. Okay? Ay Lord. Ay mo balin dia. Mga kagae, ang atong Lahi frequency una, 93.5 Home Radio. Again, ang atong text line dire 0915-582-5534. Again, 0915-582-5534. Kung hinahinayon, 0915-582-5534.
7:02 na mga kagahi. Aniya na sugdan na nato ang mga gahi nga mga balita. Uy, taga mo na, okay na ba tayo online? Medyo na problema sa audio kami. Wala-wala. Oh. Bungol. Bungol ang akong katapad. Isik mara na. Ah, Di kini sige. di lang pasensya gyud mi may gala kay syempre na magintay mga gina-adjust din. oh. Basta importante, Ang buhi o gahi. Mo na. Alas 7:02, aniya na ang atong mga gahi nga mga balita sa alas 7. Sa ato mga gahi nga mga balita, gipadali-dali ni Presidente Rodrigo Roa Duterte nga mamahimong balaod sa hingpit ang anti-red tape. Anti-red tape ha. Magdugang hatag gahom kinis Pangulo panahon sa emerhensiya para sa mapapaspas ang pag-issue sa national o local permits, mga lisensya o guman pa. Sumala ni Senador Vicente Soto III nga makatabang ang mga balaod aron daling makabangon ang ekonomiya ug mahatag dali sa publiko ang kinahanglanon ni ining serbisyo. Ubosab niini mamahimong masuspende o matangtang sa serbisyo ang mga opisyal nga nagpadugay-dugay o gapirma o proseso sa dokumento ilabi na itong gahulat o mga sekretong suhol. Nagpagawas og bagong kapanduan ng Energy Regulatory Commission kon ERC nga gitawag og Targeted No Disconnection Policy sa mga power utilities. Subay sa kamanduan gidid-an mga power utilities nga putlag suka ang mga konsumante. Ilabi na ito niya mga ubo sa 200 kilowatt per hour hangtod mahuman ang tuig kung di kini makabayad. Sumala ni ERC Chair Agnes De Vinavera nga ang kamanduan ubos sa bayanihan to heal as one act. Nagpaigay ng usa ka citywide culture of security community exercise sa Davao City. Nagpaplastar og 25 ka mga personahe nga nagpakaroon inong terorista. Nipwesto sila sa mga lugar asa gadag sa ambagang duot sa katawhan sama sa simbahan, malls, opisina sa gobyerno ug uban pa. Gipahibalo na daan ang mga residente aron di sila makuyawan sa mao nga aktibidad kung nga gitawag kanila nga anti-terror campaign. Gibuhat kini aron maandam mga residente o galing dunay mga panghitabong terorismo. Gikain tapang drug den sa ipil sa buwang nga Sibugay girate sa PIDEA. 5 ka mga drug personalities ang nasikop nga nailang sila Benhar Muhammad, Nijar Muhammad, Hafid Abualas, Muhammad Nijam Omar ug Ibrahim Bual. Na-recover sa ilang posisyon ang 13 ka mga puto sa shabu nga nagtimba og 15 gramos nagkantidad nga 102,000 pesos. Kasong kriminal giatubang na sa mga sospek. Patay sa inkwentro diyang gaunay ang mga kani o ang kasamtangang miyembro sa MILF sa mama sa Panumaginlao. Sumala sa armadong kusog sa Pilipinas, nagpinosilay unay ang grupo ni Salik Kiko nga kanhing MILF kontra sa grupo ni Bentikaw nga kasamtangang miyembro sa MILF. Naila ang namatay sa alias Alimurin nga kanhing miyembro sa MILF. Nag-ugat ang bangi kalis mga sakop sa MILF sanglit dunay dispute sa tangang panggamhanan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Usa ka NPA patay sa engkwentro sa San Fernando, Bukidnon. Nilungtan og 10 minutos ang pinosila tali sundalo mga rebelde sa sitio Supon sa barangay nagkabuklad nga miresulta kini sa pagkamatay sa usa ka Vice Commanding Officer sa NPA nga si Luloy Gayuran alias Ladong. Weather update na adya sa linya ang atuang higala sa Pag-asa si Ma'am Luz Mercado. Good morning kanimo Ma'am Luz. Ma'am Luz? Good morning Ma'am Luz. Sa Pag-asa kay grabe ang pag-inulana karong panahona ilabi na sa hapon ug sa kagabion. Ana ba si Ma'am Luz?
Hi, Ma'am Luz sa Pag-asa. Pag-asa. Good morning, Ma'am Luz. Ah. Wala. Saan wala? Wala. Okay. Ng ilang station na pet. President makagawas na kini sa tong Philippine Area of Responsibility uman sa puta samtang kanang adlaw din isugda kaya sa Northern Mindanao sa kitang sa Buanga Peninsula Marcayas ada na mga pagdako na sa hapon o sa iyo sa gabi nga ilumanan nga doon ay pagkatasapan na ulan pagpanugtupag pangilag epekto magyabol sa hangin hawagan kung county food doon. Huwag ko sa layas panirong sa Mindanao kapag nga ito na saksanan ang kondisyon sa kanagata dala sa mga hangin na hawagan. Sa sinabi ang kabungang sa weather temperature sa Galingan Mount, 22.8 degrees Celsius expected to daw. Umabot sa kainiton na 31.9 degrees Celsius. Padahil pagyapon na itong kay Magno sa tumang kaisunan, namuyo na sa sapa o sa tuba. Mga landslide ko na ayat, mabinantay sila labi na sa hapon o sa iyo sa gabi kung adunay mga padayon mga kutok nagbunong sa ulan. Kali unya kung adunay kahit mga landslide or landslide sa mga kaisunan. Ma'am Luz. Ang oras karon alas 7 Oh, Ma'am Luz. Ay, okay go. Yes, si Art ni Ma'am Luz. Hantod ka sa kaning mga pagsiging pag-ulan. Okay, samtang naapatin art, art. Yes. O usap kung ano na yung mga disturbance na mo ay magkapagpugtog sa hanging habagat na inhas kini, mapagyapoy ato ang mga sinabi nga weather condition na ano na kalit mga pagkakatakas, ano na mga ulan, pagpanugtog pagilan sa hapon or sayo sa gabi. Kaya nakahatag o mga pagpapugtog sa habagat tungkol sa kaning tropical depression na si Ovel. Doon na sa mga puntong trago, karon na sa sila kasapit sa Mindanao karong panahon. Alright. Daghang kayong salamat, Ma'am Luz Mercado sa Pag-asa. Thank you, Ma'am Luz. Kanisya kagahi, Bern, usa na sa atong advokasya. Again, advokasya. Oh. Dili lamang hantod istorya. Igsoon sa abukado. Kagahapon atong gisgutan sa atong programa ang makaluluoy nga kahimtang sa mga mag-uuma. Dunag dayo mi pasiata, Bern, mi kuhit ka nako. Kabalo ka, kagahi Art, nga dunay mga komprador nga paliton lang ang ilang palay sa kantidad nga 11 pesos kada kilo. Ingon sila kanako kagahi Bern, grabe na kaayo kini ka barato. Ang binhi nga ilang gitanom, ila baya ka nang gipalit kada sako. Papailabot yan ang upang panggasto, ilabi na sa mga abono. Kang luoya gayon sa atong mga magbabaol nga igo na lamang sila sa paghilak, pagdangoy-ngoy, pag-uwi. Kay ang kagamhanan kanila gapakabuta-bungol. Ikan sa pagpatubo sa ilang pinhi ngadto sa pagtanom sa basakan hangtod na sa pag-ani nga moabot sa 4 ka buwan. Suma total kagahi Bern ang ilang kitaon 5,000 ra kada ani. Ug ang uban bakwits pa kay igo ra ibayad sa utang niini. Kung di nato suportahan ang ato mga mag-uuma ug madamlag, balas na ang kaununta. Hinaot ang atong gobyerno magbata aron muuswag sa hingpit ang kinabuhi sa mga mag-uuma. Ay, tama na. Tama na. Agay! Alas 7:11 sa atong oras. Kami mo dahil sa aking nagahikon, umubati ko sa aking batikuson. At Bonong Junior, o Bernie, bitok, kahit ni Bay,
of El Salvador City Police Station, we congratulate Art Bunhok Jr. and Bernie Bitok-Bitok for their new program in home radio. Gahi ni Bay! Congratulations! Kami mo dahil sa aking dahigon Umabati ko sa aking batikoson Oh, Pati Art Bonok Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok Kaini Bay Oh yeah, daghang salamat. Oras, alas 7:12 sa tanan nga mo pa'y pagmatarya. Good morning. Oktobre 15, 2020. Ikaw pa magyapon ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Grabe ang atong top fan burn of listening from Laguna, Gamaliel Gonzales. Nalingaw sa imo ang bisdak daw nga t-shirt kung napa ba daw na siya. Proud na mo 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 ng Gamaliel Gonzales. Oh, kabro po sa tuang gahi ni Baya. Hans Abundo. Good morning daw, Bern. Ay, Hans. Morning. Morning, Hans. How are you? Okay, so sa online, mayong buntag na itong tanan. Bern, ready na nga to ang kagahi nga partner. Ana-ana siya, ready na sa Zoom, mga tuwang. Ikaw magpailaila kay guwapa kay niya itong bisita, Bern. Ay! Active, abtik. Oo. Nga motabang sa katauhan. Kay actually, labi na karon no sa pandemya na yung mga OFW nga nanguli, na may anak. So na yung mga issue karon about aning mga say protocol pag muli sila diri. Siyempre na po ibon mga yung assistance na ang uwa ba mo sumbungan or ilang kuana na. Correct. Daganan sa mga anak ng mga hisgutanan. May galing ka ni uwa. May galing ka ni uwa. O sa ko paggingon gina-facilitate sa Overseas Workers Welfare Administration kon OWA ang biyahe sa mga returning OFW kung gitaw nila karon ROF. Roof. Anong ROF? Live po ng ROTC. Live po ng ROTC. Gata sa silang assistance sa mga ROF means returning OFW. Uli mo balik to. Yes. Okay. Gata sa silang assistance sa mga natanggong kung wala pa kabalik sa ilang mga trabaho gawa sa nasod. Og subay ni makaw ba nato mismo. Fresh na fresh. Si Ma'am Pet Bergado, ang Regional Director sa OWA 10. Overseas Workers Welfare Administration. Good morning, Director Pet. Good morning. Good morning, Bernie. Good morning, Art. Good morning Fresh sa tanan ka, natong murag- tigpaminaw. murag- Maabot na ninyo. Marag di kayo mailhan nga busy kay ka, fresh kay ka. Fresh kayo. Of course, oo. Pero course. nila hapon. Sige, Bern, sige. Hindi mo to Ma'am. istoryahan. O teka, Yes. mo na. Unsa ba ang proseso kung pauli ang usa ka OFW? Ang proseso nga makauli ang OFW nga tuwa pa nang lit pa siya sa gawas karon medyo naman na kuana kanang Niluwag-luwag na. daghan naman ang nangakauli no Oh. diri sa kuan Kanya kalang kumuabot na sila diri, aduna ma'am. Unsa man ang ilahang aduna na proseso. kita nangakauli dinhi moabot na og 16,000 ang ato ang natabangan diri 831 as of October 11 nga nakaabot diri sa lain-lain gikan sa lain-lain kanang nasod. Pila to? So 16,831 as of October 11. So ang sistema ani nila Bern, nga pag moabot ang worker diha sa Manila mo undergo na sila sa swab testing. So within 72 hours makakauli na sila. So medyo aduna na sila result nga negative ang ilahang RT-PCR. Adto na lang na sila diretso dito sa NAIA Terminal 2. Adto dito pangitaon nila ang North Wing. Dito sila mo proceed sa North Wing. And then na dito ang team gikan sa OWA, gikan sa DOLE, gikan sa Philippine Coast Guard. Kamoy mutawat nila. So kinahanglan lang i-presentar sa OFW ang ilahang passport ingon man ang ilaha pod nga resulta nila sa swab test. So pag na siya i-arrange na dayon kung asa kung kanus ang ilahang flight. So atong pahibaloon diri nga gikan sa May 25 nagdawat na nagsugod ang mga sweeper flight sa OWA sa kada gabi. So hangtod ka na siya karon. So
No, stay sila ngadto kay ang uban kanang kuha man ni sila ka klase nga mga workers na uli. Ang isa kaning mga sea-based workers uban gitikers sa ilahang manning agencies. Pero karon lately ang OWA ang ga-provide na sa ila sa shelter while waiting ang mogawas ang ilahang mag-quarantine sila diri sa city. Ang ato na tinhimo ni ang ato sa amount ni atong i-explain. Diri sa Cagayan de Oro, diri sa Region 10, ang OWA dili mag-provide sa quarantine facilities. Nganuman kay gadawat na ta ato na nang i-turn over ngadto sa LGUs. So iko na lang mo facilitate na nila sa ilang transportation. Now, ang ato ang klaruhon diri nga dili taga Region 10 lang, dili lang taga Cagayan de Oro ang ato ang gihatagan sa assistance. Nag-serve ang atong lagindingan nga airport. Nagdawat na kana siya ang atong gi-assist kinahanglan mga kuan ka region. 6 regions, practically the whole of 5 regions diri. Aduna sa Region 9, sa Buanga Peninsula, niabot ng 2,681. Of course, ang maturity sa atong na-serve gikan sa Region 10, 11,878, and una sa Region 12, 152. Ang BARM, kaning sa particularly diri sa Lanao del Sur, nga probinsya, niabot og 628 ug ang Caraga 1,345. So pagkakutan nila diri Bernie, ang atong protocol niya kanang kuhaon naman na sila sa mga LGUs. Lately, atong na sinati nga gumikan sa katong pag-abot na sa mga LSIs, medyo na overwhelm ang atong mga LGUs. So mo na nga ang gibuhat sa OWA, ato na nga gitransport directly. Gikan sa airport. Dili pag-abot niya diha sa Manila kanang iswab man dayon siya karon iswab man dayon siya. Pagawas kinahanglan within 72 hours ikan siya nag swab test pauli na dayon ang worker. Kanang sa pag-quarantine. Quarantine. Na depende man siya sa kuan kanang protocol sa LGU. Diri sa Region 10 quarantine man gyud sila diri tanan. So, okay. Ang ubang LGUs mo allow sila kung pananglit negative yun ang RT-PCR, mo allow sila nga mag-undergo sa home quarantine. Alright. Kanang Director Pet, siyempre na diri ang atong mga OFW. Tapos ang uban kanila maglisod na og balik pagawas o ang uban kanila nag-standby na diri while tarong kinitaan. Doon na ba'y assistance nga mahatag ang kanini ang OWA alang kanila or sa ilang pamilya? Dunay assistance nga ang DOLE, Department of Labor and Employment, and then later ang Overseas So sa DOLE na siya? Financial assistance. Itong gitawag na itong DOLE AKAP. Ang ngalan sa program, that is abot kamay na pagtulong para sa atong mga OFWs. That is a financial assistance nga ang kantidad na is 10,000 pesos. Online kanang na siya nga registration. Alright. So online. So wala Director Pet, napay isa ka kanini ang murag kanilang ipasibaw sa usa ka pamilya sa OFW. Ang misis OFW sa Dubai. Yeah. Unya tungod katong panahon nga naa katong quarantine, ang iyang bana o ang iyang anak nga minor de edad maoy gipapauli sa Pilipinas. Kay gikinahanglan ang iyang misis dito sa Dubai gyapon sa iyang employer. Pag abot sa Manila, libre sila tanan sa ilang billeting, tanan-tanan by OWA. Pero pag abot daw diri sa kaning Cagayan de Oro, sila na ipabayad sa ilahang kaugalingong hotel, tanan-tanan kay dili daw sila OFW kundi ang iyang asawa daw. Mauni ang isa sa ilahang gisumbong diri kanato. So kung naabay yun ana, sabay yun ana klase nga proseso nga
ang asawa, pero sila nabiatanan dito sa example Dubai. Pero pag abot sa Manila, sila ang mag-ama giatiman sa OWA National. Pero pag abot to diri sa Cagayan de Oro, gipabayad sila sa ilang hotel kay dili daw sila OFW. I am not kuan, ato lang sa tingali na siyang tan-awon kay ang process na mo diri once ganaan na sila sa airport, diretso man nato nga dadon sa kuan, hotel. Yes, ma'am. Pero gipabayad daw sila sa katong hotel. No? We're not Nag-stay really- sila. Ang Alam mo na apelyido lang, anin niya, ang pangalan niya si Mr. Fred Dacchio. Dakyo. niya- Tama na sila nakauli. Nakauli sila sa diri Cagayan de Oro. Kanusaman kaha sila nakauli. Murag last month yata to sila, ma'am. Ana. Wala man mi nagkuan kay ang process But diha. anyways, ma'am, Director Pet, if ever, can they seek kanang assistance from your office? At least man lang ma-reimburse tong iyang gibayad kay disod po better yung ilang sitwasyon. We're going to look into that kay ang process magud nato dinhi gikan sa airport dawaton man na siya sa gitabangan man dito. We're very thankful nga ang LGU sa Cagayan de Oro niduyog gyud nato every night na ang city government. Ang process kaniya to gikan sa gikan sa hotel, gikan sa lagindingan, dadon nato diri sa ato ang hotel, temporary shelter. O dito sila sa Wala Red man Planet gibutang. Hindi man lang, wakan may nagbabayad. O sa Red Planet sila gibutang sa Cagayan de Oro. Pero maulay ito, giinan sila kay di man daw sila OFW, kay bana raman daw sa OFW. So, wait, karoon na to. So, Madam Pet, so technically, dapat libre din na siya. Wait. Bisan niya daw sa Manila, gipabayad sila. Oo. Unya, pag abot sa Cagayan de Oro, gipabayad daw gihapon sila. Dili Ma'am, mi Mr. Fred Dacchio. Amo lang Ang siya. iyahang wife, OFW sa Dubai, unya na atlan man to nga katong ni apa sila dito niya. Siya pod musician ni siya sa Dubai. So meaning to say, OFW gyapon sila ito, pero nahuman na iyang contract. Kung naabtan ani niya, nanguli sila uban sa iyahang anak, nagamay pa, baby pa. Anyway, amo na lang ipaabot sa inyo ha, Ma'am Pet. Sige, Wala thank kaabot. you. Na lang, pa-contact na lang kay will ato na siyang tanawon. Yes. Pero ang amo man gyud diri gyud, na yung mga instances nga labi na tong bag-o pa ang pag-abot sa mga sweeper flights. Kay ang ilang manggong ang namanggoy kanang pagtuo nga tanan nga ROFs. Returning OFW, returning overseas Filipinos diri sa OWA. So ato itong i-clarify nga ang role sa OWA is ang paghatag sa assistance ngadto sa mga OFWs, whether documented or undocumented. Lamang yung mga panahon nga ang nakauli diri mga estudyante or mga immigrants. So Kato lahi sila Ma'am Dili, kay musician man daw siya sa Dubai. Kunya nahuman na yung contract, pero ang yung misis wala pa. So technically, mura mag human na yung contract, kunya na unsa dito pag uli diri. ano na lang no kay kanang Yes ma'am. Amo silang tugunan, pero halos pare-pareho ma'am naay una nga mga Dala na lang kuwan, siya sa ipasibaw. resibo kaya mo ang tanawon pero kung Opo. OFWs, amo man nga kuan kay dili man po na sila magdugay sa temporary shelter diri sa Okay. OWA. Yes. Oo. Teka muna, ma'am, last lang ni Ma'am Pet. Kung for example ba, mag-positive, si OWA ba mga tagyapon o guan? Assistance, kung for example, gibutang siya sa isolation? LGU. Wala na. Kaya wala man kitay kanang capability ang OWA wala man kitay So sa kanang DOH na nasa DOH. So, there was a test case yun. Nahitabo na mo anak nga you don't know for what reason nga katong worker nakaabot diri nga wala daw siya document basin og among paggo ato niya no one meeting alis just for that. So anyway, pag abot diri turn over na siya sa LGU nakita sa atong house parent nga dito sa iyang email positive kay ang iyang result although it was not automatic. So medyo alarming. Karon dili man po medyo man sa tunay kanang ang LGU
kanang challenges kay puno daw ilang isolation facilities. Yes. So, dili mo sad siya pwede nga i-stay diri sa temporary shelter sa uwan. It serves as just a holding area. Mhm. So, ang nagtabang niyan to, itabangan to siya. Again, it was the city of Cagayan de Oro. Ma'am, kung dili member sa OWA, Oh, kunwari OFW pero wala mo member sa OWA. tabangan gyapon. Tabangan ma'am. gyapon ma'am o Tabangan man na to isinra na bisag to. undocumented. Tabangan Sir? gyapon. Tabangan bihapon bisag undocumented. Kaya as we have said, naman diri ang kanang naman kay funds po nga may funds ang OWA nga na-receive gikan sa sa national government. Kaya ang members man gud sa OWA, ang kwarta na gikan gyud sa OWA nga kuan ilang contribution. So, pero when it comes na niani karon, di na taga-distinguish kung member ba sila or not. Kay ano man kanang this is a health situation, simba ko og magkanang positive nga dili tagan og kanang impacto nga dili ma-manage. So posible pag ulihan na dito sa LGU, simba ko magtakod-takod. So that's why we are thankful kay doon na po tayo mga cases nga nasa upang LGUs nga dili mo dawat bisan og gi-declare na sila nga kanang positive. I mean recovered. Naman may cases na recovered, confirmed positive. Yun, i-undergo na sila quarantine, under the protocol, kanang pwede na sila mo biyahe. Declared na sila. Na mga LGUs nga dili po mo dawat. Mangita yun sila another swabbing. Okay. Again, it is the city of Cagayan de Oro which is helping us. So thankful kay Bitaw. Salamat kaayo, no? salamat kayo kay Ma'am, one last. yes. Kay kabalo kong busy kaayo, ma'am, mo report pa dayon ka sa inyong opisina. Kanang ang girikanan na didto o niya nawan ang trabaho napagyapon sa gawas dili ka larga padulong diri, no? Ang mga anak nga nabilin, ma'am, nabay assistance hatag ang OWA para sa mga anak sa OFW? Ang kuan na to anak niya karon is kung sa scholarships ato ang dunay mga scholarship program na gawa sa scholarship program sa OWA nasad kaning sa tabang kanini sa Dole o sa CHED. Alright. This is a one-time Proseso, ma'am, unsa himuon ani mga bata nga maka-avail niini? asa pardon? Kaning tabang nga ipa tabang sa mga anak. Financial assistance ning niya siya para sa mga naa sa college ng mga anak. College. Mga OFWs nga na-affected anihang COVID. So unsa himuon nun? Magto lang sila sa inyong opisina. Is, ang kuan lang is ang magpatista lang sa sila diri. As of now, we are still naghulat kita sa guidelines sa mga forms kung nagagamiton. Right. This is a one-time assistance para sa mo qualify. Ato lang klaruhon, no? Kaya ang uban manggod, dili sila kasabot nga naman tayo mga evaluation process, tanaw na to kung meet na sila sa requirements. But katong mga kwalipikado, 30,000 ni siya nga one-time financial assistance para nga magpadayon sila sa pag-eskwela. Alright. Okay. Director Beck, tagaan kayo. Salamat sa imong oras. Salamat ha! Pari na lang kung nagreklamo. Paki-regards mi diyan ni Oscar Samson Jr. Okay, thank you. Daghang salamat. There you go ang atong Regional Director sa OWA Region 10, si Ma'am Pet Bergado. Thank you very much. Kabalo ka, Bernie. Ang overseas Filipino workers kiilang mga buhing bayani. Tungod sa ilang remittances gikan ang atong ekonomiya sa ingon nga paagi. Apan di ba bang Bernie ang ginatubang sa mga OFW? Pagbiya pa lang sa ilang pamilya, grabe na ang kasakripisyo. Unta Bern, mabot ang panahon nga dinhi pa lang sa atong nasod. Makakita nagtrabaho ang atong katawhan og di tanto magdisod. O kung doon na may mo abroad Bern, kana dili tungod sa kawadon nga kanila katukmod. Di sa makaron nga ilang agwan tahon ang kamingaw aron lang makisukakod. Kami ni Bernie mga kagahay gadamgo nga unta moabot ang panahon. Diin laing-lahi orasa na sab ang mismong kanato dili magtrabaho o magpaulipon. Diin ang Pilipino, dili na mamahimong saop apan butan nga galon. Moabot ka na Bernie? Moabot. Ang pagtambok dunay gahom.
padayon kita mga kagahi sa paglaom. Gugnuan niya! Musunod na! Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Congratulations, Brother Art and Bernie B sa inyong bag-ong nga tandem Gahi ni Bay. Kamu na gyud ang tandem nga gahi apan dili bidli. Congratulations! Hello mga ikala, maayong adlaw sa tanan. Gusto na ako i-congratulate na po ang mga higala, si Boss Bernie and Boss Art sa ilahang bag-ong gahi nga programa. More power sa inyong duha. Kini si Police Lieutenant Colonel Marty Hordelio sa II, ang spokesperson sa Police Regional Office 10, nagasulti, gahi ni Bay. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Pati Art Monok Jr. Oh, Bernie Bitok, Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gusto ko na lamang ang imong dumangagi-ahak. Kaya kinindughan ko ano dili ako maskama. Kung sa may hinungdan, imo akong ginalikan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Alas 7:34 sa atong oras, Oktubre 15, sweldo. Hello ko sa naka-online, hello ko na kan Trevor Coloma, Monica May, Idol Burns, Gahe. Butay po, ay, para Gahi. Gahe. Ambot sa iring, Wolo, Adel Maluluyo na bunan, hello sa intan dia. Og naka-live stream karon dia sa Gahi ni Bay. Kung karon mo pa may yung pagpaminaw, kamo po ay naminaw sa 93.5 Home Radio. Nagsugod mi atong Lunes mga gala. Yes, Lunes pa bago pa kayo ang programa. Isa ka oras na to alas 8. Ug daghan na rin kayo nag-struggle. Relax lang mo rin. Easy lang mo na yung sa bago pagaling ta. No? So, Si Linda og Nunoy pa lang itong gisgutan. Oh, wala. Jesus! Ang suwag ni Linda pa lang galing to. Yes. Before na to basahon ng sumpay sa istorya ni Linda kung asa si Nunoy na yung bana iyang paningkamutan nga tana makatrabaho. Og nangayo kinigtabang kang lito kagahapon og nagitagan og trabaho gibay mong taxi driver apan lahig plano mo gusto lito kay pa taxi driver pero ipaila-ila sa mga matrona og sa mga Yuyavels. Nara yung nag-reaction. Nag-react sa kay Yuya. Siya kong ba? Ayos mag-react sa kay Yuya. Ay, teka muna. Ang Because atong it takes gumangga. one to know one. Ang guy ni Bay o ang atong gumangga ha? Powered by Biramax Mas Kay Mas Lami. Kabalo ba mo kaning Biramax? Makaboost kinigit actually sa immune system. Mo gining panahon natong dapat buhaton. Maka-increase sa stamina for men and women. Kaya ang atong Biramax, di lang ni sa lalaki, pwede po ni sa babae. Maka-rejuvenate kini sa cells and regulates blood flow. Og number 1 gyud ang atong Biramax nga antioxidant og anti-aging supplement. Protection sa mga sakit og sa makausab, makabata po ni may gala. O kini adunay ginkgo biloba. Or kung saan pagbasa ni? Made in here? Sa daw ni? Naibnay makapagana o makatabang sa blood circulation.
Sa walay pagdapig-dapig. Biramax! Natistingan ginato ng Biramax Megala. Bisag tulog na ka, mata pagyapon. Atong Biramax na hotline kung namo yung mga pangutana, gusto mo palit, gusto mo mag-reseller o guban pa. Puro trabaha. I-text lang ang atong Biramax hotline 0915-581-8418. Again, 0915-581-8418 o 0961-7579353. Again, 0961-7579353. Ano yan ang atong sumpay sa atong gugmang giyaha? Nalipay si Linda kay si Nonoy na nagtrabaho iyang bana. Nalipay gini kay basin oga kini makatabang na. Sa mga bayro noon sa ilang panimalay kay si Linda manggod medyo nabawasan ang sweldo tungod lagyan ning atong COVID ron. Sa mga pipila ka adlaw, medyo nanay ginabitbit si Nonoy nga mga groceries. Ug usahay nakabantay si Linda nga murag okay magendagan sa iyahang kuan. Pero iya lang nabantayan every time nga mauli ang iyang bana usahay magabin-an na kayo o usahay hago kayo. Mo nang medyo nakabahan siya gamay kay kadunggan mo niya nga basta daw taxi driver, sweet lover. Labi na kung mailang pag iniyo si Lito Inglesero na samot yun magduda. O ganiya na ang naitabo! Niabot naman akong bana. Kul ba uning tingaw siyang taxi kaya murang maggubaon nga motor. Ay, sosyal. Katyan. Lang, alisa ko dali lang. Kajut lang, darling. Kuha sa ng mga groceries dyan nasa sulod. Gahapon ay groceries. Karon nanapoy groceries. Or, di mo lagi kayo imong pag-drive sa taxi lang? Mana magina. Medyo sakto lang kay namagoy tayo mga suki na daan ba. Alam na tirada na. Mau ba? Ano makadungol ko uban mga taxi driver nga main sila nga mingaw kayo? Pero ikaw, in fairness, parkwapo lagi dagan sa imong kuan. Siyempre. Niya pa Uy, nakabayan na kasi mong boundary? Usa kasi mana, ang gibayran. Grabe. Kaya ako ni mo gan. Lang yun na. Unsa man, timing kayo kay Mirog. Maligo ko. Actually lang, borog kapoy kay kong lawas galing. Anong kapoy mga? Nagsakisaki ram kas taxi. Kanong nahago kayo ko kay naman ko'y one time na ko'y pasahero nagpalit og salasit. Mo'y karga gibutang niya gihimo niyang dump truck akong kuan ba? Hindi mo niyang dump truck akong kuan. Sakyanan, tapos ako pag naglukdo, mo nang gikapoy kay ko ayog yun. Mau ba?
Tunaging gabi, gikapoy ka. Takaroon, gikapoy, gyapon ka. So sa man eh. Perminti na lang kapoy. Sila ka lang. Magmasay-masay lang ko karon taon-taon. Medyo kapoy lang yung gayo ba? Ay, kabalag ka. Mawala na siguro ni kakapoy ni. Sa man akong banahaw eh. Bura hago mag kayo. Hindi ka drive na? Lang. Lang. Hoy. Lang. Saan problema lang. Alas 3 na sa kadlang. Lang. Nakoy kakadunggan lagi nga laing mga espiritu. Lang. Why? Kapoy mo si Biyay kayo. Disod ako boundary. Lang. Sukat ka nagtrabaho ba kay sige nakakapoy. Tapos nakalimot na ka ba nga? Kailangan po ba ni bisbisan po niya kong bulak? Mala na kayo lang. Lang, kapoy. Lapo bitaw sa una nga watay trabaho, sa ikagreklamo. Karon nga nagtrabaho na ta, siyempre kapoy itong lawas. Karon ikaw na, saan mo gusto ni mo? Ay lang ko singgiting. Kapalobi. Ano yung kapoy-kapoy? May problema matambalan man nagdira, Max. Ano ko yung ipalit diha? Mga 2 ka box na. Tagduwa man nakakapsul, nag-inom na kudaan. Im na lang isa. Kay mas may man daw ng kanang dungan taduka. Alang kapoy, alang kapoy ko ano. Susoy, kapoy. Sila nga kapoy-kapoy ba? Sige na ba? Lang, one time lang lambing. Lang. Kailangan bigit magkuanan ni ba? Nagduda nagkuan imong kapoy-kapoy ba? Basig nailaing ka kapakapoy nimo. Ha? Unsa naman ito? Unsa man nagkalakihan na po nimo? O mangilang gingon nila nga basta rabat taxi driver, sweet lover. Basi ko sa kanang mga taxi nga gingon nila nga. Naigang gipantik sa nga kung dili bayot mga matruna ha? Napunta. Asa magagagawa ng mga istorya? Ay lagi si paminaw ng gugmang kaya kaya di na maayo sa imo ha? Dagan kaya na mga gipanglamlam diya. Anong kapoy mang gabi? Si. Kapoy ba ni kalikiyan mo? Kumubalibad ta. Dudahan na po dayon ta. Kapuya ni kalakiya. Anak ba? Sige na. Ay kabala ka. Kanang imong kakapoy lagi mo. Manisa tong gamiton. Kani ba? Oh, sige na. Lawa luya kayo no. Imnani kani. Imnani kani. Oh na. Mo function lagi na ron tanawa. Sige. Jolambi. Nipik yun na yun. Paleo ko sa latigo kay. Ano siya? Ikaw ba? Brutal yung kay ka. Ang bitong latigo beda. Hinahinay ako, B. Moda na yung gusto ha. Mga karinyo brutal lahat. Hinahinay ako, B. B, tanaw na to, B. Dahia, oy. Ay, tari. Sige. Bale. Buhato natin ipadit. Lang yung ka magduda diya ba?
Thank you. Naunsa naman nun si Linda noon. Kung walay trabaho mo, reklamo. Karon nga nakatrabaho na. Pero nagduda naman sa siyang banagod. Kay buragwapo man ang kita. Napay groceries. Napapirminti, nakabayad pag boundary sa kasimana. Meaning, gahi nga balita. Pedal to metal. Oo, grabe. Matindi ang Ang pangutana, tama ba kaha ang kutob ni Linda? O unsa kaha ang title ni ini para ugma? Unsa kay title ni para ugma para namoy madaugan mga igala. Labi nating ulan ron? Yes. Grabe ang ulan mga igala. Muna mga igala ang atong pangutana. At ang inyo, sunod sumpay, ugma! Congratulations sa mga idol, Sir Bernie Bitok-Bitok o Sir Art. Welcome back to Radio Broadcasting. Gahi ni Bay. Kita-kitits sa mga serbisyo nga pwede na mo matap sa inyo ha. Salute sa inyong duha, sirs. On behalf of the Golden Friendship Eagles Club, we would like to congratulate Art Bonhoc Jr. and Bunso Bernie Bitok-Bitok sa ilang pinakabago o gahi nga programa sa home radio. Kini si Kuya Makoy, the club president of Golden Friendship Eagles Club. Gahi ni Bay. Congrats! Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Bern. Up, yeah. Si Danny Guro Dato Dakula. Na customs. Ay, sir! Kanang order siya, Biramax, siya daw bahala. Mapadaghan, mapapaspas, ha? Sir, salamat! By Danny, ha? By Danny, Guro Dato Dakula. Boss! Oo, salamat na sa suporta sa Biramax. Again, ang atong hotline sa Biramax, 0915-581-8418. Or pang PM lang may mga igala. Hoy, mga nasa online, sige lag-comment og ha. Kiatan. Mayong buntag ninyong talandi ang nasa online sa Gahi ni Bay. Salamat sa inyong pagsuporta. Naminaw mo sa online. O siyempre napod mi sa YouTube ha. Kung ikasong ma-miss ninyo, nami sa YouTube Gahi ni Bay. O napod mi podcast sa Spotify. Napod na dito Gahi ni Bay Podcast. O siyempre among fanpage, paki-like. Grabe, pila pala may kaadlaw. Hapit na may mag 10,000. Mo nang dagan na din masuya lagi. Relax naman. Easy lang mo na easy. Ang ato mga tarpulin. Yes. Mismong personal, voluntaryo. Oy. Gitaod, no? Sa mga kisan lugar, silang SG Edgar Sornito, Marjon Colipano, Hubito Bahian o JJ Bailosis nga gidumalahan sa Board of Director Babe Orbeta. Salamat sa pagtaod sa among tarp, ha? Salamat mga boss. Salamat yun. Kamusta diha? Kung masuya mo, pwede po may muhatag og tarp. Suporta sa mo, dagan salamat. Tapos Uy, tepa, napakayutang. Napa ba kayo? Ang tanang taga Blue Energy naghulat sa tarp. Correct. Nakuha naman siguro ni Kon. Sila din ba yan, voluntaryo na nilang ikuan yun, ha? Iloko da kang gwapa nila nga marketing nga si Ma'am Chikay Dumpa rin. Uy, tepa, kanang gusto sila, gusto sila magpahimog tarp. Magpunta sila diya. Ina lang atong email sa ilaha ang ato ang katong tarp. Ilang ipaprint. Yes. Salamat daan, ha? Salamat yan ninyo, ha? Ay, may emotional naman sa tani kung pwede palang ginmuhadkan tamo tag sa tagsa so gibuhat ko na ba? Ikaw ang muhalok? Ako yung muhalok mismo. So nalay COVID ba? Kumpiyansa ka niya akong bangas? Good morning ninyo da ha. Taga muna, daghang kayo mga nag-text diri kadyo lang ikaw sa una. Pasaylo kami kay daghang salamat sa among sa akong Samsung A01 Core. Okay. Opo ko katilaw ana. Natagrutan ni gon. Okay, teka muna.
As lang ko, lagi mga nag-react kanina sa atong mga sa atong OWA nga interview mga igala. Ay mo kabalaka kay lakas sa media ron kanaman si Oscar Samson Jr. yan. Junior din siya, Pets? Junior, siyempre. Pero naambol lang nakakimpit man ang buhok. Mulay atong Kita din, naka-headband man. Junior Ramput. May uso ron. As lang kung ano man, pag abot sa OFW sa CDO, 2-person per room man sa hotel accommodation. Sa Manila, 5-star hotel, then 1 pax per room. Pero diri sa CDO, gitipid man. Ba? Duha sa kada kwarto. Oo. Babae lalaki. Sige lang, mangutana daw tanak kung sa po'y proseso ana nato diri sa mga hotels diri. Kay basing niya sa Manila, dagang kay kuan. Wata kabalo kung kabalo ka art na si Osay makita to sa post ni ubang after sa isolation magreklamo kay ngano ingani daw ana. So mangutana ta. Kay di po nato ma-blame namang sa mga tao nga kita ka na. Ikaw. Hilas mga Hilas king. Nanadog ka ng VIP yun. Nga tunguna, banig niya, kinahanglan kutsyon. What kumin ko nga, tagay ko kay solusyon nga mahalon, kay maka-afford ko. Hilas king ko, pwede ba kumain nga na? Muna ipangutana dia. Ato nang pangutan na kung sa style, or iparapol pa na, rapol ta karon. Diri kani nga hotel. O ikaw, ani. Good morning, Brother Bern. Ako sa mga barkada na ako diri sa Lapasan nga naminaw adlaw-adlaw. To my family from Bench Actub. Brother, salamat kay brother ha. First Valley Bank, diya sa Initaw branch. Hello sa intanan diya. Sir Jesse Gaan, good morning. Morning, Sir Bern, Sir Art. June ko nakauli. Then ni adto mi sa Dole for assistant. Then ana tong ga-assist. Tawagan na daw mi gipasulat ra mong pangalan. October na lang karon, wala pa Japon na nawag. Bern, Marge, Mabs, pa-shout out. From Seven Seas Water Park. Gahi ni Bay. Seven Seas? Seven Seas. Dabi, kano sa media? Abri na. Abri naman, kay bata na lang daw kuhan kanang... Naka-PPE, mag-iamoy. Health protocols. Saan man mo pag-shoutout ani mga emoji nga katawa, Bern? Ano sa? Karang mga emoji nga galualo katawa. Saan man pag-shoutout? Ingon natin listener na nga. BJ Baang, Pilosopo Tasyo sa Butuan, Jing Hangad sa Xavierville, Greg Gonzaga sa Gusa, o si, saan siya? Teddy Naragi Ogar sa Cebu. Hello sa inyo mga ganahan ko nga programa kay kumpleto. Naibalita, Joker pag yun. Nagbalita? Naibalita, Joker pag yun. Tanex Blue, Tick Boy sa Red Lion, Anthony Lerona from Abu Dhabi, Ramil Daomar, Aloha Amor, Marge Mabs. Okay, thank you. Good morning kagahi, great lang ako. Loren Neri, Remolado and Navarro family. Salamat sa kagahi. Keep safe and God bless. Zone 2 Bulwa. Oy, mga taga Bulwa, Ilo, Sentanandia. Oga si Boss Marlon. Good morning dia sa MCOR. Abiraw si Boss Marlon sa PhilHealth. Silingan mi ana dito sa San Agustina siya. Naduga nga 100 ka confirmed cases ang Northern Mindanao gahapon, Bern. Ha? Oo. 93 ni ini local, samtang 7 ni ini OFW og LSI. Pero ang naka-recover ani, Bern, 2,077. Very good. Asa yung pakpak niya? Naka-recover. Pas kayo. Muna dapat itong ampuan nga tana magadagan ng recoveries. Again, atong balik-balikon, bisa pag mo nga healthy mo, pero base niya magbit-bit mo ng virus, pag uli ninyo na mo'y mga senior citizen. Base noon matakda na noon sila. Jing Hangaw, wag ka move on. Ay. Net na o gross income? Ay, sa katong 4 o 1? Tama, no? May nga pangutana. Net siguro? Net income to siya, ma'am. Net income. Meaning, ipagtangtang na tanan. Grabe. So, nanampiling ko dahil ang mga staff na to, bay. Ana sila. Asar mo giday tani ibot. Asam tani ipot ni Lord, ani? Uy, ay kabala ka. Gikuha na ni Lord ang tanang congressman. Lahi nga Lord. Oy, again, dagan salamat kayo ha. Again, kung wala pa mo naka-follow sa online namo, Gahi ni Bay, paki-like, paki-follow. Tapos ang among YouTube channel, among gina-upload among episode every day.
gahi ni Bay gihapon. O sa Spotify, kung for example, nag-drive mo, gusto nyo maminaw, i-review kung tama pa mong gisulti, ato mo sa mong Spotify, gahi ni Bay podcast. O siyempre sa mong Facebook page. Nagdemand si Elena Pareno. Kinahanglan naa kada buntag sa gugmang giahak si Lito. Ayay. Pwede. Uy, natay mo abutay nga kanang mga gitawag natong gahi nga trabaho ha. Public service program, no? Para at least makatabang ta unsay mga announcement asa ang mga bakanting trabaho. Pag andam-andam mo ana. Next week na to na paghisgutan mga kagahi. Good morning mga kakailo, mga taga-upol, number 1 mo diri ba? Ayaw lagi mo pagsultihan ng mga number 1 bago pagaling mi. Number 4 pagaling. 4 days pa lang gani. Kamo ba ayaw kami pasakay kayo? 4 days pa lang gani. 4 days pa. Tanawa mo na ang uban mo riyak na dayon, no? Tanawa. Oh, 4 days pa lang mi tapos 1 hour lang galing mi. Oh. Nya gahi ni bay, unya. Oh, Jesus Ginoo ako ninyo. Ayaw kami pasakay, ayaw kayo. Pa-shoutout ko sa Ridigo Mountain Bike Club o sa tanan Kombi Bikers. Salamat Brad, naminaw mi karon. Why sa payan Brad? Akong amigo nga si Anli. Oh Brad, chorizo re bayad to Brad. Hatod sa balay Brad, bayin-bayin mi ni Art. Chorizo? Ha? Mudawat na mi ayuda ron, di naman kami choosy karon. Pwede na miana 50-50 cash o kanang in-kind. Basta tabangan lang nato nga makatabang kini sa mga magtiayon Bern. Ang kaning Biramax Bern para ni sa mga magtiayon. Nga mabalanse ang kinabuhi kaysa Biramax. Mas gahi, Max Lami. Mas gahi, mas lami. Lori Lee, Charmaine Awitan, Hilodia sa Butuan. Wala tayo kong balakot, alas 7:59 na. Humana to. Humana! Kung napingis mo, paglali mo, pagpipi lang mo, ha? Mas mo sa gawas. Ina nga additional. Ina ang home radio. Ina ang radio. Boss Edgard Kabangon, sir. Sir, good morning po. Itagalog. Sir, gwapo niyo po, sir. Grabe, sobra. Pag-extend po, sir. Di ayaw i-extend. Sir, bakante yung inyong 1 to 3. May oras pa po kayong bakante, sir. Okay po kami, sir. Dagan salamat sa inyong pag-uban-uban. Again, salamat yun kaayo sa inyong pagsuporta mga kagahi. Hangtulog mapuhon susamang takna susamang istasyon timan igini. Ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan. May maitampo alang sa kalambuan sa katiningban kini si Art Bonhoc Jr. Ang banang gahi sa uban di na gyud mulingi. Ingat mo tanan. I love you all. Bye! Thank you. God bless. Kami mo darit sa aking nadahigon Umabati ko sa aking batikuson Oh, pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok Kahi ni Bay Kahi sa balita Kahi sa kalingawan Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place. In behalf of El Salvador City Police Station, we congratulate Art Bonhoc Jr. and Bernie Bitok for their new program in home radio. Gahi ni Bay! Congratulations! Now, of the Golden Friendship Eagles Club, we would like to congratulate Art Bonhoc Jr. and Bunso Bernie Bitok sa ilang pinakabago o gahi nga programa sa home radio. Kini si Kuya Makoy, the club president of Golden Friendship Eagles Club. Gahi ni Bay! Congrats! Congratulations diay kang Sir Art Bonhoc Jr. o kang Lion Bernie Bitok sa ilang pinabagong programa sa home radio. Kini mao si Lion Miguel Chong Jr. ang presidente sa Cagayan de Oro Host Lions Club. Gahi ni Bay! Ako si Maika Kumike. In behalf of the architects of UAP CDO and Gold Chapters, I'd like to congratulate Art Bonhoc Jr.
and Hilas King Bernie Bitok sa ilang pinakabagong programa, More Power, Gahi ni Bay. Brother Bernie Bitok, congratulations sa inyo ha! Kabalo ko muna pinakagahi. Ikanindo ha, muna dili kabiyaan sa mga asawa. Kaya ano, gahi man kayo. Oh, gahi ni Bay. Congratulations Sir Art and Brother Bernie Bitok sa inyong bagong nga tandem. And I know nga makahatag mo kalingawan sa tibuok mga taga Cagayan de Oro. Good luck and congratulations. Ako si Maika Kumike in behalf